Nansa man mo? Kurinti nga dako naman kayo ni. Lain mo na kung paminaw sa kuntian. Mauna man yun guro ni. Gibay! Oy! Ano yung sagod? Unsa man to? Unsa man to? Murag, lain na gina kong paminaw. Murag, anak ko nagyo ko ba? Mauna yun ni. Kada mo na ka? Oo. Kadali lang. Kadali lang ha. Pag-andam sa ako sa atong Magdali daw, gamiton. okay? Kaya pa man kanya? Unsa man na? Ay, gagpisa, unsa naman na ipangakuto ni mo, Gibay? Di kay kuan. Basig mo kalit na gawas ron, basig manganak na ka kay nagutong-utong naman kaniha. Antusa lang sa. Magdali daw. Maunsa man? Unsa man na ni mo? Muni dalo na to atong gamit para sa ospital kay magdugay man ka dito. Kini Unsa man in case of matatanta. Dili lang ha. Unsa man ni? Hindi mga butanganan ni sa kuan. Electric fan. Ay in case of igang kay dito, wala ba aircon dito. Ano lang. Oh, basta ni mong lugayaw Wala oy. tagtatalan kay mag-ihot ang kuan dito sa ospital. Muna atong kuan dalo nun. Muna atong dalo nun. Sa man taon na oy oh. Kini electric fan. In case of igang kayo, di nata electric fan, di ta magsalig dito. Sa iga nga, napa ko na hospital wala electric Ini. fan. In case of naplatanta, naatay kuan. Naatay ing ani kay inig naplatanta. Ay, oy, oy. Usa na. Sakit na jud kay kung diyan ba pagdali daw unsa man kay. Kini. Muna siya ikuan nato kay pag wa tay ligid, di mo dagan atong motor. Kini. Di na ta kinahanglan nga mo Oy, order agoy. pa sa kuan. Ang nga na kay kang istorya ba. Sakit. Kuha na daw motor daw Kini. eh. Yan nagkuan. Wa tay tubig dito, way libre dito. Kini, ihianan nimo o gusto ka mangihi. Agoy. Kini, ihianan to, pwede nimo ni kalibangan. Kaya may siyar dito sa ospital. Yan mo ni mga gamit na to. Pag sa utol sa bata o sa imuha, mga lampin. Muna siya. Muna na itong mga gamiton. Gamiton na to ni siya dito, yung maabot na. Kini, tataran. Kaya magtatatata. Uy. Uy. Usa. Sakit na gyud. Tulang gani nga ragingan. Kani, magpasa kong motor, kadali lang. Sige. Ayan. Uy, why man say susi tayo ni? Ang susi. Ang susi sa motor. Asa ang susi sa motor? Tara. Sa may tawhanan nila. Ay! Ah! Okay na ka diha? Ha? Uy, ako asawa niya. Asa naman to? Ay, di na mo dagan. Ay, ang asawa na. Oops. Oops. Wala, nanganak na to dito. Kada, dai mo kira kada. Ha? Asa man ka ni ato di ay? Gi ka na kog ospital ba? Abi na kog nakaangkas ka wala di ay ka nakaangkas. Ako sa mga ospital nga naara man ko dire. Tingala kay ko nga naabot ko dito. Tara, tara. Ya, tara. Unsa pa hinaya po daw ko mo? Makaanak man sa tani mo pa ha? Asa man yung motor di mo gibutang di? Pasala yung Gibutang na akong motor nito. Abi na ko nakaangkas na kanako.
Wala pa man day ka nakaangkas din ako. Dali lang. Dali lang ha. Dali lang. Dali lang. Ay, sa! Ang sa may tawhanan ni mura magagna. Yan, hinay-hinay lang ha. Dali lang. Okay. Sakay. Sakay na yun. Ang pa ang mga gamit asa man? Ayo, tama. Yan ang saka. Oo. Okay. Dali lang ha. Sakay. Dali lang ka. Ang sa naman yung tawhanan eh. Dali lang. Oh, sige, drive me. Dali. Mura magagna. Mura ako may padrive nimo nga ako bunte. Mga nakay mangkong ano. Unsa man ka? Pagdali ka kay sakit Oh, lagi kay kapag akong balikan pirma. dito, kadali lang diyan lang ka. Dali lang. Asa dugaya? Asa? Ayaw ko gunit. Pagdali daw. Dali lang ha. Dali ka. Dali lang. Ay, kaya ko tiyan. Oh, sama na. Kaya pa dia. Ano man na? Utong lang sa. Pandaro sana ko. Kaya pa. Kaya na lang, kaya. Nakakita na yun. Ang sarap ng tawag ni. Sa tatanggal na. Kaya pa. Oh, kaya pa. Bilis sabi. Oy, akoy. Dali lang ha. Ang sarap ng tawag na, oy. Ano ka nag-ibahit mo? Andar pa na, dili na. Dali lang. Ang sarap na nag-ibahit. Ang sarap ng tawag. Ang sarap ng andar pa na, dili na. Giwan! Hoy, naunsa ka? Hoy! Naunsa man ka? Hoy! Uy, Sarah! Manganak man ka! Naunsa man tawag ka? Oy! Wala naman na tayo gasolina! Wala naman na tayo gasolina!